Kay, hi dai, so ko nang bitaw dai no kay. Oo ganay sa akong hair color dai kay lagi wala na achieve ang color nga ako ang gusto. So lahi ang akong gingon niya color kabantay mo na marag na something white dai. So ina ang gusto na ko nga color dai nga marag uban ba kana bitaw mo siya puti pero di po siya ing naputi kayo. Then dai gikoloran ko niya ginaani dai marag na over sa bleach. So gusto lang ko yun kada ginaani lang siya nga color bitaw dai wala siya ina nang yellow tone bitaw din. Inani lang siya nga color dai ba dai. Grabe dai, wala jud ko ganahin sa color dai. Honestly, wala ko angay ani. Dayon before magud marag naka-try na ko ginani nga color pero kani magud siya dai is over ra kay sa color kani bitong diri nga part dai. Ante diri kay kani magud siya nga part dai yang bleach may kay black man gud ni siya dai hindi tubo na siya ba rin. Kani mo ni nga ako ang naka-color na nga mga hair, ako ang mga highlights is nanggawa siya pero dai wala koy angay no. Di ba ko angay lain kay ko ani dai meron pag Amerikanang hilaw. Manong ako gani sa akong color dai kay wajud na achieve ang ako ang gusto na color gabi. So dugay pa man kay minong manong color ani no. Oh my gosh, wala koy angay ani dai. So ilis na ako ni color next day dai kay marag di ko kadawat ani nga color. Og happy new year in advance dai no din bye oy.